Okay guys, nalang ko nakitaan, bago lang, news, nga nagprotesta sa Manila na yung mga kabataan, napuyo ko na yung mga manggagawa nga nagprotesta nga doon sa Comelec. I've been a teacher for 15 years. Dayon, every year, naanay gitawag og classroom officers. Siyempre, mag-election di, grade 6 man. Most of the time, ang mudaog ang mga dili angayan. Ang mudaog sa classroom kadtong mga popular. Ug mo na nitabo sa eskwelahan, sa ako ang eskwelahan based on my experience nga dili usually mudaog ang angayan. Unsa ko bud pasabot? Human sa election sa classroom, bisan pag ang nidaog kadtong dili angayan, irespeto sa classroom unsay nidaog, walay magprotesta. Mga bata pa na kay sila may nipili ato. Kung mudaog ang imuhang gipili, be happy. Kung napildi ang imong gipili, be sports, no? Sportsmanship, pero dili ni sports. Pero unsa kung but pasabot? Bisan pag nidaog ang imong gipili, ha? Unsa man, di na ka mulihok. Imo na isalig imong kaugmaon sa kadtong nidaog kay tungod kay nipili. Dili ingana may tabo. Dili ut pasabot kay nidaog ang imuhang kandidato nga gibutaran, wala na kay buhaton mo hayahay imong ginabuhi. That's wrong conception. Kung napildi po di mo hanggi butaran, dili kinhanglan nga di wa mo ko ni butaran na, di ko mo suporta na. Kung sa classroom po ito na itabo, ay kung ina, kung ang napildi mo hanggi pili nga president sa classroom, balhin ka laing room? Di. Kay mo usually, ang classroom officers, di kay na mo function. Ug naanad ta ana, no? Ug mo na sad reality. Gi-practice na to itong mga bata unta for inga na leadership. Nga dili nila ma-practice og tarong tungod kay naay nipili nila. Mura sila utangan sa mga nagpadaog nila. Dili untay nga na, no? Piliun unta nato ang leader ama na ganit ang pili. Pero ay mo pag-expect nga ang inyong gipili og nidaog mutuman sa inyong gusto. Leader gani, siya untay mo guide. Dili kay kitay magbuot nila. No, so lain kayo kung amo daog nga presidente or any executive nga kuan ha position like president, mayor, governor, mga executive man na. Lain kayo nga nay mo dictate nila lain. Sila mo decide para sa ilang kagalingon para sa kaayuhan sa ilahang mga tao. Kay nag-expect ang mga tao unta kamao ka. Dayon kung ang mudaog ana nag-agad sa ubos, wala siyang kagalingon decision making, nganong kana siya gibutaran. So para sa mga nagprotesta din ha, dili angay, no? I'm sure disappointed mo kay wala ni daog ang inyong gipili. Pero ingano day kung ni daog ang inyong gipili, sigurado mo nga kung unsa inyohang gihunahuna mao pay matinood, mao pay matuman sa mga nibutar ni BBM ug ni Sara karon. Sigurado ka mo nga within the 6 years nga maglingkod sila nga term, ang inyong gi-expect nga ilang buhaton, mo'y buhaton gyud nila. Dili naman na sila kagaling hunahuna. Na sila kagalingong mga priorities. Taom sana sila pareha nato. So dili gyud di ka ka-expect nga mabuhat nila tanan. Mabuhat ra nila kung musuporta ang mga tao. Na unsay point? Ang punto is bisan pag mag-rally ka, di nimo mausab ang result sa election. That's a national level. Di ninyo pwede sungon ang Comelec, di nasa sa Comelec. Ang mga tao may niboto ana og respect them. Kung inyo i-bash ang mga tao nga ni vote ni BBM ug ni Sara tungod kay ang inyong gipili wala ni daog, para mo guway respeto sa ubang mga tao. Wala kan respeto sa ilang desisyon. Nya lain kayo og sinultian ang uban, no? Ilang ipang lockdown. We are no better than anyone. Bisag ako karon pwede ko yung sawayon karon sa akong gipanulti
kay kabalo ko dili ko perfect, napugoy weaknesses. Og the same sa tanan, bisan pag paminaw nimo ang imong gipili nga leader may pinakaangayan, nagyapon siya weakness. So bisag kinsa pay molingkod anang nga posisyon, ug sukad pa na sa una, pila na ka presidente niagi, wag di kita kauyon pirmi. So kung pangutana kanang wala kauyon sa nidaog garon, kung ikaw kay ibutang sa iyang posisyon, unsay mo mabuhat sa Pilipinas? Mas maayo pa man day ka nganong wala man kanidagan. Mas kamao man taday ka nganong di man ikay nidagan for president. So lang kaharit, dako sa kong emotion. Lain mo gayo paminahon nga almost half sa mga Filipinos ang ibota na unya dili ta mo dawat sa atong kapildihan. No, almost half kay expected na nga votes is 66 million nga voters. So ang katungana is 33 million. Nya dili ta mo respect sa majority. Bisan pagwata ka uyon sa nidaog, respect the majority. Pero mo sa nakabati sa kuan bitaw democracy. Tabaw ka. Usahay wala ko ningon pirmi ha. Mudaog lagi ang dili angayan. Wa ko ningon nga dili angayan si BBM o si Sara o gantanan ni daog garon. Pero wala sa tay mahimo kung sila ni daog. Ang atoa lang mubuhat magyapunta sa atong trabaho ini kuman nilag daog. Akos kung trabahante ka, akos mo trabaho gyapon ka. Dili mo pasabot ni daog imong kandidato, di na ka matrabaho, di ba? Di na day muhunong nagkaon imong pamilya kanang daog imong gipili nga kandidato. Di akos mo duty gyapon ka. Ang imong sweldo wa na usab. Ang panaliton mahal gyapon. So ang purpose nganong ni elekta kay aron nay mga mausab sa pagpadagan sa government nga mga services. Government services dili kay tagaan ta nila og sildo kada adlaw kay nidaog sila. So kadtong mga nidawat na sa kapildihan, very good. Pero kadtong wala pa kadawat nga nilang naa kay unom ka tuig nga obserbaran. Og sa sunod na eleksyon siguraduha nga daog ang gusto nimo.